Hoy, magkakasama ang United Nation o ang Estados Unidos. Iba sa magkakasama kining European Union, isuportahan ta ang nasod Pilipinas magkakasama batok sa ato ang pagprotesta niini magkakasamang plano karon sa China, People's Republic of China ang sampataw nga himuon magkakasama nga nature reserve. Ang baho di Masinloc magkakasama kanang atong isla nga naa diha sulod sa ato ang exclusive economic zone mga kasama. So gipadayag karon sa European Union, iba sa magkakasama sa Estados Unidos, ang kanana magkakasama ang suporta aron i-reject sa Pilipinas kining gi-anunsyo sa nasod magkakasama sa China nga maghimo magkakasama og nature reserve ang magasampataw sa West Philippine Sea magkakasama. Okay? Mao ni ang pagpahayag karon sa European Union, ibasab sa Estados Unidos nga diin suportado ang ato magkakasamang pagbabag sa planos China nga magbutang magkakasama kunuhay og mga edipisyo. Hindi guys, kunuhay magkakasama sa kanang giingon nga nature protection o niya bagasang pataw nga People's Republic of China government. Waga ni magkakasama kabuyag anang ilang mga poachers, kadang ilang mga mananagat magkakasama, kadang ilang mga milisya, fisherman nga sige magkakasama pabungkag ana atong mga coral reef nga naa diha magkakasama sa seabed sa ato ang kadagatan, kasakop magkakasama sa atong exclusive economic zone. O diya karon magpahilas-hilas ang China magkakasama nga maingon nga magtukod mi diha nature reserve magkakasama diha sa baho di Masinloc, kadang Scarborough Shoal magkakasama nga dugay na nato ng isla magkakasama, giila nato ng atua pinaagi magkakasama sa ato ang kanana ang pinaagi magkakasama sa UNCLOS nga kanang isla magkakasama na anay desisyon ni ana nga kanang isla ato ang magkakasama nya karon takulahaw ang China magkakasama moingon nga kana amo tukuran na mo nag-edipiso diha kay abong protektahan ang nature recursos mineralis ni anang atong kadagatan. Dungkirin sa straight to the point. So, muna magkakasama ay klaro-klaro suportahan tani. Labi na magkakasama ang tinguhag karon sa National Security Council, iba sa magkakasama sa European Union, iba sa Estados Unidos, nga diin nagpagawas karon magkakasama silang statement. Ang EU delegation magkakasama sa Manila nga diin nagsuporta sila sa maritime entitlements sa Pilipinas diha magkakasama sa Scarborough Shoal. Dungkirin sa straight to the point.